Guys, for today's video, maghalo taning ubi nga nasa sako guys. Kinalaya na siya guys. Muni ang irahang ang inyong punuan. Kinalaya na siya. Ato na ning kaluton. Maraman siya Ito na isang kaluton kay basig na ni unod pero ko aw na man jud siya unod pero basig gagmay pa kung di ko ubo baka ni unsa baka ni. Tanaw na to pero kung gagmay pa ni ato ang sa bilyahon. Tanom na to balik kay para malakhan. Okay, let's go. Nagisi na gyud ang sako nga akong gisudlan no, nagabuk na. Unya ang yuta purti ng bantuka kay ang akong mga manok dinhi man ni sila mag-standby maudto ilang patungan. Maong kaluto na lang gyud ni nako kay patay naman ang iyang punuan. May ning malantaw na to kung nanagko ba ni o wala. Ayay murag naiwati makuha sa tagwantisan ni bi. Magwantis ko guys uy kay nilubay kay nang wati atong may kapan lain kayo. Mayo ning magwantis ta guys kay balag mahikapan na natong wati din na dili man diretso sa tong kamot nga kanang bugnaw nga humok nga basta. Ngilo kayo. Taod-taod na bayan ni nako diri gitanom murag 5 na ni siya ka bulan pero kay tungod kay bantok man ang yuta murag wala gyud ni siya katubo sa ilalom. Bintaha jud ning natay tanom diri sa atong palibot kay natay pabuton nga atong kaluton. Balag maabtan na nagpila ka buwan dira nato matagdan. Wala gyud day siya kadako guys oh. Isa ni siya kapunuan pero pag tanom nako ani atong niagi pertira pud ni gamatuya eh. Murag kukura ni nako kadako pero karon ni salingsing man gyud siya. Tubo gyud siya pero di gyud parehaan ang uban nga kanang dagko jud bitaw kayo. Ang uban ani mo abot jud baya unta ni og tag pila ka kilo atong niagi ang kanang ikuhaan ako similya ani nakatimbang bay gyud mi anig mga 25 ka kilo. Kuan ka duha to ka punuan dagko lagi kayo dito sa kong amiga. Mo ni karon akong nasimilya mora ni nabilin sa kuha pero wag gyud na nako puuha kay mayo na lang na tira na to matagdan managko ra man na sila. Pero katong sa akong amiga kipaabtan to niya isa ka tuig ahiya niya kaluta mo tong nitimbang pud og tagpila ka kilo perti laging bugata. Nagpatabang gud siya kalot na ko ato kay di gid niya makaya. 5 kag amuan ang gibaras sus perti laging lawman itiglom gyud dito sa ilawom ba. Pag humana mo kalot ato sus naluyahan ming duha hoy 5 kag perting bugata. Duha ra ka punuan yan itimbang og 25 ka kilo sus to nga sakong bugas masadto ka bugaton oy. Pag humana mo og kalot ato nanguha pud ayon kog similya ing ko mutanom pug ko ani bi kay naamis kay ko sa imong ubi ba. Mao na karon nainganyo gyud ko pananom aning ubi ba. Bahalag dili pa kayo mudag ko kunod sa kuha basta kay mananom ko kay mudag ko ra magyud na sila hangtod sa hangtod ba. Kasagaran magud akong itanom sa amoa kay kamuti ra og lutya kay mao may dagag similya. So mao ni atong nakuha guys. Dili pa kay siya dagko pero pwede na nato siya similyahon. Wala kay siya ni dagko kay murag nabantok ang yuta ba. Pero okay ra gihapon kay natay masimilya. Ato sa ning itanom guys. Tara guys. Okay, ito na siyang itanom og lahi. Bali nato ni siya sa yuta gyud nga kanang dili isod sa sako. Okay, thank you for watching guys.